Mayong adlaw, ako si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Davao City Mayor Rodrigo Duterte nag-una sa bagong social weather station kon SWS nationwide survey alang sa top presidential choice sa 2016 elections. Nakakuha og dakong labaw si Duterte sa rating nga 38% sa survey nga gipahigayon niadtong Nobyembre 26 hangtod 28, usa ka adlaw sa wala pa mitumaw ang issue batok sa mayor sa giingong pagpamalikas niya kang Pope Francis. Samtang nagtay sa top 2 sila si Grace Poe ug Jejo Marbinay sa rating nga 21%. Nisunod si Mar Rojas sa 15% nga rating ug si Miriam Santiago sa rating nga 4%. Samtang sa vice presidential race, nanguna ang running mate ni Grace Poe nga si Cheese Escudero sa rating nga 30%. Gisundan ni Bongbong Marcos sa rating nga 24%, samtang si Alan Peter Cayetano adunay score nga 21% ug si Leni Robredo adunay 12%. Si Gringo Honasan nakakuha og 6% ug gisundan ni Antonio Trillanes nga adunay 5%. Gipahigayon ang survey pinaagi sa face-to-face interview sa 1,200 respondents ug gitunga sa 300 respondents matag lugar sa Metro Manila, Luzon, Visayas ug Mindanao. Gipagawas ang resulta sa survey karong adlawa. Matod sa SWS, kagi-sponsor ang maong survey sa negosyante nga si William Lima. Sa nagsingabot nga Pasko, adunay tambag ang Department of Health alang sa katawhan. Matod sa DOH nga aron mahimong stress-free ang selebrasyon sa Pasko, kinahanglang planuhon una ang tanang mga kalihukan sa Pasko aron malikayan ang tension o stress. Ikaduha, maglikay sa mga lugar nga daghang tawo kay daling mukatap ang sakit sa lugar nga walay saktong bentilasyon. Ug pang-ikatulo, kinahanglan nga sakto ang pagkatuog ug pagpahuway aron sa paghatag sa hunahuna og lawas sa panahon sa pagdiskanso. Ang mao mga tambag gikan sa Philippine College of Physicians Foundation human nabatayan nga daghang mga sakit ang miresulta sa holiday stress. Nakita sa DOH nga ang traffic, daghang tawo ug shopping mao'y kasagarang moresulta sa holiday stress. Nabantayan usab sa DOH nga daghang mga tawo ang nakahiagom og stroke ug atake sa kasing-kasing kung Pasko ug kasagaran moresulta sa kamatayon. Mukabal sa 14,000 ka mga senior citizens sa Dakbayan sa Mandaue ang makadawat og hinabang gikan sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sugod karong adlaw. Makadawat og tag 1,500 pesos ang matag senior citizens sa Mandaue isip financial aid. Mao na ni ang ikaduhang tipik sa ilang 3,000 pesos nga hinabang nga madawat matag tuig. Sunod tuig makadawat na og tag 6,000 pesos ang matag senior citizens sa Mandaue human gipasa sa konseho ang ordinansa sa pag-umento sa financial assistance sa senior citizens. Ipaghatag ang cash aid sa 27 ka mga barangay sa Mandaue sugod karong adlaw hangtod sa Biyernes. Giimbestigahan na karon sa kapulisan sa syudad sa Cagayan de Oro kung kinsa ang inahan sa napalgang bagong himugso nga bata. Ang batang babae napalgan sa manimbahay nga si Farah niadtong Sabado sa Udto sud mismo sa St. Augustine Cathedral Church. Gisud kini og karton sa sapatos o giputos og t-shirt. Daling miresponde ang mga personahe sa Police Station 1 sa Divisoria apan wala na kini kinabuhi. Giampuan og giblessingan na lang kini sa pari sud sa simbahan usa gilubong sa Bolonsori Cemetery. Nagtuo ang kapulisan nga bagong himugso ang bata tungod kay nag-uban pa man ang inunlan ug pusod niini. Giimbestigahan pa sa kapulisan kung kinsa ang posibleng mibilin sa bata. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Sa wala pa mahitabo ang coronation night sa Miss Earth 2015, ang Pinay beauty nga si Angelia sa iyang Instagram account nakapost pa og hulagway diin siya nag-ampo ug nangayo pa og back-to-back win. Ug tuod man natuman ang pag-ampo ni Ong human kini makoronahan niadtong Sabado isip 2015 Miss Earth nga mao'y nakapahatag sa Pilipinas og back-to-back victory human sa kadaugan ni Jamie Harrell ni adtong miaging tuig. Mao kini ang unang higayon sud sa 15 ka tuig diin duha ka mga Pinay ang nisakmit sa maong titulo. Sa question and answer portion sa maong pageant, si Ong gipangutana kung unsa nga slogan ang iyang himuon sa mosunod 15 ka tuig alang sa Miss Earth. Ang iyang tubag, "We will because we can. I want to let everybody know that all things are possible and all things are feasible if we work together. We will because we can." Ang tubag ni Ong dali usab nga mihakot og mga pagday gikan sa mga netizens. Gideklarang Miss Earth Air si Diana Grigeda gikan sa Australia, Miss Earth Water si Brittany Payne gikan sa Estados Unidos ug Miss Earth Fire si Tiaza Sickert gikan sa Brazil. Ang coronation night gipahigayon sa Marsh Hall sa Vienna, Austria. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Ug mga higala, 18 ka adlaw na lang ug Pasko na. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!